si Rose Ug Si Alma. Sugilano ni Pablito Petallar, Gidibuho ni Kevin Rusty Macaraeg. Si Rose Ug Si Alma, suod nga managhigala. Kanunay sila nga magdula-dula. Apan, lahi ang ilang kinaiya. Si Rose, buutan nga bata o kugihan sa iyang pag-eskwela. Sampang si Alma, hugawan o tapulan sa iyang pagtungha. Usa ka gabi, dugay kaayo na tulog si Alma. Sige pa siya og lantaw og TV og nagkaon sa mga pagkaon nga makadaot sa lamas. Samtang si Rose nitabang sa iyang mama sa pag-andam sa ilang pagkaon. Kusok-usab siyang mukaon og mga upangon, lutas, ug nuinom ug gatas. Sayo usab siyang matulog. Pagkabuntag, si Alma dugay kaayo nakamata. Dali-dali siyang niadto sa eskwelahan nga wala nakaligo o nakapamahaw. Samtang si Rose sayo nga ni mata. Naligo siya ug nag-ilis sa iyang limpyong uniforme. Pag-abot sa classroom, si Alma galuya. Samtang si Rose malipayon nga nagsulat. Paghuman sa ilang klase, nagdula ang mga bata sa gawas. Walay ganahan nga makigdula ni Alma. Giduol ni Rose si Alma o ni Ingon. Alma, ali, magdula ta og skipping rope. Sa ilang pagdula, kalit nga natumba si Alma o ni Hilak. Gisultihan ni Rose si Alma ug unsa ang maayo nga buhaton. Alma, ayaw na sige og kaon og mga pagkaon nga makadaot sa lawas. Kinahanglan pod nga sayo ka matulog kada gabi. Gituman ni Alma ang gisulti ni Rose. Sayo siyang natulog, nikaon og masustansyang mga pagkaon, naligo og nag-ilis og limpyong uniforme. Pag-abot sa eskwelahan, malipayong kaayo si Alma kay ganahan ng makigdula ang iyang mga classmate kaniya. Ug diri na man ang atong istorya karong adlawan.